rin kay neto recipe ka mga ingredients na sa tong kusina. So, atsal, bombay, bisag unsang color, aron to black, hotdog, beef or chicken, cheese, ug loaf bread. Tanawa mga loaf bread, o salin lang ka, girl. Then, nag-start ko sa gi-slice na ko tanan, hotdog, atsal, bombay, ug cheese, sa panipis, pero pahaba nga mugbo lang siya. Unya, kuha ko ketchup slide paya girl. Nya, gibutang na ko tanan to itong ipang slice isa ka loaf bread, gibutang ko ketchup. Sunod, nagkuha ko itlog ug breading mix. Sunod, gibatil na ko ang itlog kay para need mangunat na siya patilon. Nya, kung natudzain, nagkuha na ko og ay katong mixture atong gibutang sa itlog, then gipaliguan og breading mix. Actually, dapat breadcrumbs ni siya kasunod na ni yung breadcrumbs. So, nag-experiment ko og breading mix. Wala ko na nagmahay. My God, bongga bells. Kaya nami magod ang breading mix. Kaya na siya spices. So, as in, lasang-lasa mo talaga siya. So, muna ni siya ang result. Lami ka ay parisan og hot and spicy nga ketchup. Girl, di ka magmahay. Tilawin na buhati na dali. Di ka buhaton, girl.